Pagpadayon, atong padayonon igsoon ato karong hibuluan nga ang giya sa gisulti ni Ellen G. White may tungod sa paghubad sa Biblia o sa iyang mga sinulat. Number 1, ang Biblia giaplikar ra usab sa Biblia og ang testimonya mismo mooyawi ra usab sa gitawag og moexplikar sa mga testimonya, no? Onya ang gitawag og Selected Messages Volume 1 page 42, ang mga testamento mismo maoy yawi nga moexplikar sa mga mensahe, maingon nga ang kasulatan giexplikar sa kasulatan. Okay, ang sa English, the testimonies themselves will be the key that will explain the messages given as a scripture is explained by scripture. Onya sa Selected Messages Volume 1 page 43, bisan ang hubad sa balaang espiritu diha sa kasing-kasing pagasulayan sa pulong sa Dios, ang espiritu nga nag-agda sa kasulatan kanunay naghatod ngadto sa kasulatan. Even the work of the Holy Spirit upon the heart is to be tested by the Word of God. The Spirit which inspired the Scriptures always leads to the Scriptures. Ikaduha, ikonsidera ang panahon o ang dapit sa pagsulat. Selected Messages Volume 1 page 57, mahitungod sa testimonya, walay dili man panumbalingon, walay isalikway apan ang panahon ug ang dapit kinahanglan gayud ikonsidera. Walay paghimuon nga dili haum sa panahon. Ikatulo, gamiton ang sentido komon. Selected Messages Volume 3 page 217. Sigingon, ang Diyos gusto nga kitang tanan adunay sentido komon, o gusto niya nga murason kita gikan sa sentido komon. Ang circumstansya nagausab sa kahimtang, ang circumstansya nagausab sa relasyon sa mga butang. Okay. Number 4, gamiton ang nabalaan nga pangatarungan. Okay. Sumala sa Volume 2 MCP, atong nunig unsa ang MCP mga kaigsunan. MCP gitan mind, character, and personal. Okay. Unsa gingon dre? Matud pa dre mga kaigsunan. Ang Dios nagahatag kanato og mga gahom nga paggagamiton, ipalambo, ipalig-on pinaagi sa edukasyon. Kinahanglan kita murason og moaninaw sa maampingon nga magmarka sa relasyon taliwala sa hinungdan og epekto. Number 5, ikonsidera ang sirkumstansya, ang panahon ug ang mga tao kang kinsa ang orihinal nga mensahe gikahatag. Okay. Sumala sa Volume 3, atong kanon unsa ning te. Volume 3, okay. Testimonies for the Church. Testimony for the Church, unsa migingon 470. Ang gikasulti sa mga tao ilalom sa pipila ka mga kahimtang, dili pwede ikasulti kanila nga nailalom sa lahi nga mga kahimtang. Wapatay number 6. Number 5 ba to? Selected Messages Volume 3 285-286. Atong makita sila nga mukutlo gikan sa mga testimonista sa mga pinakakusgan nga mga pagkasulti o sa walay pagdala o paghimo
sa pagtagad sa mga sirkunstansya diin ilalom ni ana ang mga pasidaan og pahimangno gikahatag unya ipamugos diya sa tanang kahimtang. Okay, sa Testimony of the Church Volume 3, 471, diya sa pag-abanti sa buhat sa Dios nga nahasulti nga kamatuoran ngadto sa mga tao sa usa ka panahon, tingali dili mahasulti nga husto ngadto kanila nga naa sa lahi nga panahon. Selected Messages, Volume 3, page 288, adunay pipila nga dili mobiya sa pinakamaayo og pinakahusto nga impresyon diya sa mga pangunahuna. Sila inklinado sa mga masigpit nga ideya o mga plano, og sila walay pinakagamay nga ideya kung unsa ang naglangkob sa reforma sa panglawas. Ilang kutloon ang mga testimonya nga gikatag alang sa mga pinasahi nga tao ilalom sa lain nga kahimtang, og magahimo niini nga testimony nga i-aplikar sa tanan nga kahimtang. Og niini nga paagi sila nagdala og kadaot sa akong trabaho og sa impluwensya sa testimonies diya sa reforma sa panglawas. Okay. Number 6, tuguti nga magiyahan sa husto ang teolohiya. Okay. Volume 1, MCP. MCP, bot pasabot sa MCP, mga igsoon, mind, character, and personality. Sa gingon dre mga kapaglaom, kita kinahanglan magiyahan sa husto nga teolohiya og sentido komun ang ato mga kalag. Kinahanglan mapalibutan sa kahanginan sa langit. Okay. Arita sa uban. Ang uban nga importante nga mga prinsipyos paghubad. Yan na. Number 1, hatagan og pag-ila ang kalainan sa prinsipyo gikan sa palisiya, kon palisi. Kung unsa usa ka propeta nga nagasulat, siya posible nga nagasulti og prinsipyo og polisiya bakaha nga pagkasulti pananglitan dias Biblia. Si Pablo nagsulat sa taga-Roma sa pagpangumusta pinaagi sa balang halok, Roma 16. Niini nga pagkasulti ang pangutana, mao nagpasabot ba nga kinahanglan gayud nga ang matag Kristohanon mangumusta ngadto masig ka tumutuo diya sa usa lamang gayud kapamaagi nga mao ang balaang halok. Unya kung mapakya sa paghimo nini, nagpasabot na ba nga nakasala na? Bot bang ipasabot nga ang paglamanuhay sa kamot sayop kay ang nakasulat balaan nga halok ug dili man lamano sa kamot? Nini nga teksto si Pablo ba nagsultis prinsipyo o policy kon palisiya? Sumala sa Oxford American Dictionary, ang prinsipyo mao ang batakan nga kamatuoran sa pagka tinabuk-an nga balaod sa doktrina. Gigamit ingon nga basihan sa pagrason o giya sa buhat sa pagginawi. Kung ang propeta sulti duha og pwede pasabot niya na, siya ba misulti ingon nga prinsipyo og misulti ba siya ingon nga palisiya? Busa ang mga prinsipyo dili mausab. Kini dili nagkalilahi nga balaod sa pagawi sa tao. Ang prinsipyo universal gayod nga sila aplikado sa tanang tao. O sa tanang dapit sila walay kinatuban nga punto og nga sila may kalabutan sa tanang kahimtang og nga kanunay silang maidapat sa tanang panahon. Ang prinsipyo sa panahon nila ni Noe, ni Abraham, ni Moses, ni Ginoong Hesus og sa mga apostoles maaplikar gihapon karon sa laing bahin. Ang palisiya mao ang aplikasyon sa nabatnan nga kahimtang. Ang mga palisiya mausab maingon nga ang mga sirkumstansya nga naaghat niini mausab sa laktod nga pagkasulti. Ang mga palisiya mao ang napahaom nga aplikar sa walay katapusan og universal nga prinsipyo. Karon atong nakita kapaglaom nga ang kalainan sa duha, ang prinsipyo sa Dios dili gayud mausab bisan nga sirkumstansya apan mga palisiya nga pagkasulti mausab gayud sa diha nga ang sirkumstansya nga nagapahamutang niini mamausab busa sa usa ka pagkasulti diha sa Biblia o diha ba sa espiritu sa tagda. Kinahanglan ilhon kung kini prinsipyo ba o palisiya ba pagkasulti.
ug unya ang prinsipyo nga nagapaluyog gisulti ilhon aron masuta kung kini aplikado pa ba bisan naa sa lahi nga panahon ug lugar. Nini nga sentido komon nabalaan nga rason o nahibal-an nga rason magamit aron maila kon pagkasulti sa kamaturan nakasulti ba ingon nga prinsipyo sa palisiya ba? Diin ang atong nakita nga palisiya aplikasyon lamang sa nasayran nga prinsipyo. Balik nga to sa gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 16, sampol, o sa unang Korinto 16:20. Ang pangutana, mauni si Pablo ba ang nagsulti sa prinsipyo o palisiya nga pagkasulti? Ang tubag, tataw. Ang mando sa pagkakumusta sa balaang halok, aplikasyon lamang sa prinsipyo nga nag-indikar sa Kristohanong pagbati diha sa mga magtotoo. Apan ang balaan nga halok mao lamang ang paagi sa paghimamat diin ang pag-abi-abi maipadayag kon ang mao nga pagkasulti ni Pablo prinsipyo pa nan obligado ang tanang Adventista sa paghimo nining paghalok. Apan atong nasayran nga dili tanan Adventista nakahimo nini diha sa ilang iglesia. Sumala sa kostumbre sa Palestina, ang paghalok ginahimo diha sa aping og sa agtang sa bungot og sa mga tiil o sa mga ngabil. Tagsa lang kaayo nato makita kini nga ginahimo nga paagi sa paghimamat dinha sa Pilipinas. Kasagaran ang paghimamat og pagpangumusta ginahimo lamano sa kamot og dili sa halok. Kini nagpasabot nga ang Adventista sa Pilipinas nakasala na tungod kay wala mosunod sa gisulti ni Pablo. Ang pangumusta pinaagi sa balang halok. Kon mao pa, ngano man lagi nga ang nag-angkon nga mga reformador, wala man lagi madayag nga nakahimo sa paghalok aron sa pagpangusta diha sa ilang simbahan. Nganong ang halos nga akong nakit-an lamanuhay raman gihapon sa kamot. Tingali tungod kay ilang nasabtan nga kini dili prinsipyo, kundi palisiya lamang nga dili aplikado sa atong kultura karon. Mga kaigsunan, ang next nato ini mga higala sa sunod na pud mga kaigsunan, ang atong makita ang maayo nga pananglitan sa pag-ila taliwala sa prinsipyo. Mao ni atong padayonon mga kaigsunan sa pagbasa para nga makasunod mo mga igsuon. Thank you very much sa maayong pagtan-aw ninyo. God bless sa tanan nato nga mga kapaglaom.